Oh, available na po dato ang ano, templados. Hindi, totoo po. Hindi siya abala sa akin. Hi guys, panibagong vlog na punta sa itong negosyong ginagmay ug sa mga katikaran diri ni Jara. Ug diri atong sugdan nangumpra day ko aning marinated chicken nga gikan sa Magnolia. Mao ni siya hasta bayan ning lamia. 400 grams ang sulod ani. Ug barato ra pud ni siya ug napagginipakapin flour ha. Ug tanawa yung expiration date sa kabulan pa. Iabilay ko ani kay naka-promo sila. Ug ang tawag ani sila kay templados ni siya. Ug dire ni palit pod ko og chicken giniling ug chicken tocino ug ato ni testingan og mahalin ba kay naulaw ko ba na adto mangud ang supervisor dire as Magnolia nakipag-meet sa kuha. Ako na lang gikuan ug atong testingan ba dire lang gyapon namo ni gipisto dire sa tapad sa karinderya. Dire makita man siguro niyo anda kong ulo ni busing ba. Unya kana naman tatong tiplados aw kumpra gyapon ta ning buo kay mao binay halinon sa tuwa tan-awa ra guniwas tang gwapaha si Magnolia bisan kanihit sa manok sa Magnolia karon magpasalamat gyapon ko sa akong ahinti ba kay gibahinan gyapon ko niya og manok bisan nakalisod na siya bisan unsa lang ato mabaligya ani bisan bugas gani mangumpra ta kay giorderan mata sa silingan hala tirada gyapon tag bugas bahala ginagmay rang patong ani ha. Ya pag humana to deliver sa manok nya nahutda na magmanok ang Magnolia aw diri na punta sa frozen product tisingan na pud nato ning Bili Bisuba di man jud kay kuting kumpra ning mga frozen product pero unsaon ta man respetuan nato kay gyudiran man ta nya diri si Jara tanawa way lingaw nagsamok-samok na pud diri sa tindahan sa kay kastorya ning bataan sige makatawa basin na kay ka video call diha o basin nagdula ra jud kag scatter ayaw in taon mahurot ng Gcash imong mama kay dautan ba nang sugal-sugal di ba Jar Malamang. yay ka, murag nagdudan yung kaning bataan ni ba? Nagsige na lagi smile-smile sa iyang kamera. O, napay pakiskis ni bataa. Unya diri nagkamang-kamang murag kagang ba? Uy, hala, ni kalit na magtumbling ni bataa. Unsa day ka diha? Luka po ni mo purmay, murag makagdaring katong babae nga mukamang mugawa sa TV ba? Ug dira si Jara gidala og kindi siyang igagaw nga si Daday kay magbakasyon biya ni siya. Ug mao din ni si Daday nga igagaw niya tan-awa ra ko nang dagway o munahong jud kay Sanchez ba. Napay padila nanon color blue man na imong dila basing gisupsot na nimong ink sa ballpen ha. Unya kay nagtry-try ra man to ako ning frozen product nya daghan man nag-order ato na ning hatagan kay atong kumprahon bahala ginagmay atong patong basta buhi-buhi lang atong tirada. Unya pag humana to ani dito na punta sa itlog tanaw rong itlog mas tang takua. Perti siguro ngutong sa manok ani ba magawas lang ning giant egg sa lubot niya. Pasensya kay di jud ako mahatag ang order sa uban ba kay kabuslim meal pa lang daan kulangon na. Unya ordera po natong Lola Mamis kay kani si Lola Mamis suki pod biya namo ni ha. Ug diri na lang tama na akong video gatangi akong sunod na vlog ha. Kay magpadayon lang gyapon ta sa tong gamay negosyo ug update kay Jara.